Drink responsibility. Unsa kan? Responsibility. Siya na kayo mo. Uragi na afford mo sa amuang primero nga Thanksgiving yun. Uragi yun. Salamat kayo nyo daan. Kuha celebrate sa Kasi 100 subscribers ni Don Labo. 100 subscribers yan. Don Lawin, sugo na bod. Sugo mo Don Labo. Pare na po to siya ganang luto na. Anak na si Don Labo. May ning lutoon tanig sayo niya. Kasi may itong pulig tuhugon. Tag-anan ginaro. Mari gini siya ganang luto na. Di lali maglitson kung ipon paig. Kanggaon na mga kabragadits. Dami kayo mong sudan. O sa dragon. Bukol pag nawas. O pa mo giuna. Kuya kay lawas ko. Asang lawas na eh? Gilantan. Gilantan. Gilantan ang lawas. Tara lawas ay. Wala lang lawas ko, kaya kang kagin. Nitay kayo guys. Gunit siya sa kamot siyang crush. Pindot na minawon. Dahil kagunit kasi mong crush. Pindot mong piling. Lami kasi tuyok sa inasar. Saan yung crush mo? Ito siya. Ay! Dati kamot. Kamot. Kasumbagon. Patay kang Queenie daw. Plus Queenie. Bisa aman ka karon. Alek dah. Gimingaw ikon mo Queenie. Kuan na. 31 na katuig. Wala po dali kita balik. Shout out yung crush oy. Shout out daw si Kuan. Reggie. Oh, si Richie na yung crush? Ay, sabay. Lipat niyo. Pele. Shout out sa mga crush. Nagpa-shout out po siya. Nagay salamat. Singan. Siya gapon. Patay yun yung Queenie. Patay din. Sabaan yun yung Queenie daw. Kuwene, ikarang crush. Termi. Asa may gan namin interviewon nga among amigo. Bansay kayo maghimo og coconut drinks oil. Gwapo na mga amigo. Gapong amigo. Ang sanggot haet kayo. Ang ganda? Sanggot haet yo. Shout out ko nila mga kauban niya mga gwapa og Sir Lip. Dugay namin nag-research nga among makita jud kinsa taghimo. Kisa ni mga amigo? By Jerry Boy. May Jerry Boy? May Jerry Boy! Tara! Apel! Apel sa TV. Watam nang hit sang guton. Pakita sa lagoon niya siya. Pakita doon sa on ang pagto sa coconut. Royal mo ni! Si Royal Pod. Saan di tawag na? Coconut is drinking. Coconut drinking eh? Mineral water. Imna ko no? Ayaw. Kahit king sanggot. Mga siya mga amigo, barkada, unsa mo diha karon. Masaksihan nyo ang pagtuto niya. Dire. No, masaksihan nyo unsa ang pagtuto na siya og mututo na siya. Lamig. Anong yung anim ni? Mura mo yung siya royal. Ano siya? Kuan na siya. Recipe. Recipe. Ay, suka buwad sili. Nya, si kwate. Siguro. Kung na may 80, makapalit mo. Kana? Oh. Ya. Ikot ni. Lamin na. Dami. Tuwablihan. Ang ko. Kung ganahan sila, kisa man lang kung tako na. Kon, Jerry by directed Jerry. Jerry by directed Jerry. Ade, pwede rin lang mo chat ni mo no? Pwede yung chat mo. Kung mo-chat sila ni mo, wala ako sa gatos na. Sa gatos. Ano, Jace? Tumain naman eh, lami yo. Di makahubog. Kung palabian nyo, mahubog di mo. Tulawin. Don laway no? Oh, mo gid ni siya. Alimpyo kayo. Kaya ito ba? Limpyo. Limpyo kayo pagkagawa. Cintara. Ano, kabaw sa mo manumba don labok? Oh, akong pito ka. Ano gilab tido kay no ma? Ugom na siya. Inanaon din na pagtuba di ay.
Sayang. Limpyo kayo. Ay, oh. Kanira dyan siya hugaw. Drink, responsibility! Ang sigan? Responsibility! Limpyo kayo pagkabuha to. Bansay juga ni siya ikaw by Jerry. Ay, pinaka-the-best nga manuba ay. Oh, drink. Sa to, drink. Tawa sa nga yung mga tawa mo ba? Taka, yaw-yaw yung tawa na. Ang uhawon ka. Di mo na uwan. Diyan, takob. Blihan na yung takob. Ubog na yan. Oh. Takob, tayo cinta kung ano mo shot na ko. 100 na. Binong-binuang si Don Labo. Tara, haet kayo ay. Nani? Haet kayo. Do. Awa do. Haet kayo do. Pinakagahe namang manubaay. Dari lang may ginayan do ba? Gahe kini mong nagutay nga kawa na yun. Chuchoy na mga mananggutay dari ba? Wala nga pinakagahing pares. Asa ka to? Deliver naman online. Ginaan mo order og tuba para suka. Ayaw na lang kay hurutir na yung tuba diri ko sugayo. Di na makaabot. Sold out ni. Nasaksihan mo na to ang bago yang gi abis. Oh, abis. Unsa man ang abis? Ano siya? Islas. Slash lo. So yung English din mo no? Ya, kabaw sa gani dilabot. Oh, bawa na. Pag inom. Ha? Puti lagi na ang kolor ng usa. Kala siya, butangan na para siya kuan. Almagre. Siya magre. Pero puwa ba? Almagre Bratiles ba? Pero di na binuang, namay ka lang ito ba? Tamis kaya. Tamis ba siyang asawa? Queen love you Queen. Asa papilion? Tuba ni Jerry is Queen eh. Queen tamis si Queen po. Tamis mo din Queen eh. Balik ito haplas ug kumo. Okay. Oh natay bisita. Asa man? Taga kuan Canada. Isa man. Isa ka na. Right. No, uno yun ay. Last mo. Lo. Oh. Oh, Dali na kayo. limpyo kayo. Tasan na nakalaki doon ako. Dapat nindot ba kay tuba? Choy-choy ba yung what? Oh? Samot nang gainom. Ano siya pagbugkos parang dili maway imong minamahal. Di siya mawa ang tagan. Ano siya? Ano ba? Ano ba ko siya? Lutoy! Lutoy do! Lo! Sponsor! Sayang! Yung labang gikan! Lo! Gikan dire! Yung labang! Naabot na po dire! Siya di ba? Si Sadibi. Is mo na abis doon labok. Muna siya shop. Mo na abis. Sawan siya karam magtuto siya ba? Muto din na siya day. Showering ba? Showering. Mo na mahimong tuba. Oh, muna siya may mo. Uy na siya imno na to drink. Drink responsibility. Responsibility. Ang drink coconut indot ka kami kaya. Pila kayo. Ting luka nagbukukang eh. Bay kung nakaiba na putulan sa nila. Nakay makitaan bakukang bay pusa gud bay. Mapagawa to patya ko kani buntag. Ayo patya sunod bay kay atong ipapatay sa bakukang si Don Labok. Mo Don Labok. To. Okay, special contact ni Kuan Jerry Boy. Jerry lang, special katong ganahan mo palit, kontak lang Jerry. Contact lang. Pero ayun na pagdahom kay sold out pero. Wala pa mabilin. Tino. Tino na lang. Tagaan juga ang Jerry tuba po kay. Kuan mga induncher mga. Induncher. Contact mo sa Kuan. Basta drink. Responsibility. Basta drink. Inom mo pirme. Unsa may binisaya ng drink sa to? Ano siya? Imposible mahubog mo.
Ari sa may bay. Oo, abang saya to ka. Oh. Oh. Patay ta. Dagan tayo kay hait kay sanggol. Wala si Anchorman. Zada? Anchorman. Ang kinsa na? Angkor nya man ya. Anchorman. Taka nagyaw-yaw kanasa. Angkor. Mo na mo itudlo sa mga bata. Dong. Dali mo skila. Let's call Don Labok Facebook page to Facebook to YouTube subscribers. Salamat ninyo Unsa tanan. tingan? Subscribers. Matsaya ra. Unsa balik? Follow mo sa kan YouTube subscribers now. Phone.